kabalo sa subok sa Ginoo. Sa hapit na siya bayang sa langit, tinunan bisugod niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog nalilun ang nagtuman. Isang tamayong tao, di ay diayon sa tanan nga katawan. Ang pahiyong sa Diyos, ato nga palalibon. Nagandanis na ng ating sugatan, apan siya mag-auban. Angkot sa katapusan, sa kapanahunan. Karon ato asya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog lalilun ang nagtuman. Karon ako asya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog lalilun ang magtuman. Sa tumanong taang tanang suno niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Bakit naman ang kalimutan na magpadasigon kita? Aron ni paningan sa dugo sa katawan. Karon ako asya, dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog lalilun ang nagtuman. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog lalilun ang nagtuman. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan. Uhaulog lalilun ang nagtuman. Uhaulog lalilun ang Kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa langit. Dalaygon ka sa walay katapusan, angay ka sa tanang paghimaya og pagdalayg. Salamat nga hangtod niining mga takna bisan pa sa mga kakulian, apan padayon paghihapon kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni kini nga istasyon, ug panalangini ang mga tao nga nagapaminaw nga pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan, ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga nandan sa dili patamo ato sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Sir, mamalihog di ay mi sa pagpahibalo nga ang among amahan nga si Pablo Diaz ilubong karong Sabado, og salamat kay mahibalo ang among mga igsuon og mga relatives. Thank you kayo, sir. Okay, thank you pod. Well, niya patay basahon. Okay, mangutana mi pangutana ni, so dili lang usata kay naa naman tay pangutana nga nakuan atong na pasaligan nga atong tubagon karon. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message di as ang cellphone, mas maayad siguro Brother Libby nga imong malili diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan asang dapita o lugar nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan ato makaigsuunan nga naminaw naglantaw sa ato nga live broadcast karon. Asa mamong tungura karon amamos Pilipinas or tuas ubang nasod sa kalibutan, ug asa mo nahimutang ni ining taknaa kamong tanan higala kinasingkasing manamo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat diri namo og mga mensahe na may mga birthday greetings o uban pang mga importante nga mga messages ato ng pangbasahon aron mapadangat na didto sa inyong mga friend, inyong minahal sa kinabuhi. O kung naamoy mga pangutana higala, panahon na nga inyong isend dinhi kay ato niyan tagaan o higayon nga inyong pangutana mausay tatong tubagon dinhi sa atong programa. O nialang sa atong mga viewers, mga followers program, gusto mong mutampo og mga tubag mga higala sa pangutana nga atong tagdon karon, so ato nang gina-welcome, nindot na nga makaparticipate mo, makatabang mo sa pagpasabot ngadto sa atong mga higala nga nagpadangat og mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ya palihog gihapon atong gipahinumdom kanunay nga di ta malimot higala sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa atong mga friend ngadto sa atong maminahal sa kinabuhi para sab sila makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga kahigalaan nanay mga mensahe ato nakita ni si Nel Guarin. So maayong gabi nimo Nel Guarin uban si imong family.
Aniya salamat sa paglab o pagpray niining ato nga tulumanon. Aniya ni asad si Sister Gay Marie Kalapuan. Salamat po sa mga heart, Sister Gay Marie, o paglab o pagpray niining ato nga programa. Niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, o maayong gabi usab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Okay, may gabi sa nimo diha sa Saudi Arabia, Brother Lilo. God bless you. Thank you so much sa imong kanunay nga pagig-uban din sa atong programa. Honestly, amo gifeel nga you are a part of this program, no? Usa ka sa among gi-considered nga partner kay halos matag gabi niagi ka ning lutaw ka dinhi sa atong program. So kami ang amo lang gyud nga mahimo para nimo ang mga pag-ampo ra gyud. So ingat ka diha sa Saudi Arabia. At niya si Sister Ela Lipalam, salamat sa paglab o pagpray, Sister Ela. O niya po si Meliod Silasol, salamat sa pagpray o paglab. O niya po si Junimar Kalapuan, salamat sa pagpray o paglab, Brother Juni. O niya sad si Brother Rufino Morino, salamat sa gyapon sa pag-send og heart o pagpray. Niya sad si Lane Briguli, mayong gabi Kuya John, Kuya Libby, og sa tanan nga naminaw. God bless, amping mo kanunay sa inyong biyahe, Kuya John o Kuya Libby, ang Ginoo magauban kanatong tanan. So thank you kayo, Sister Lynn. Thank you so much, Sister Lynn Briguli. Hoping okay ra mo diha. Okay, ni asad si Brother Sonny Sumayang. Thank you po Brother Sonny sa mga heart imong gisend o sa pagpray nining atong programa. Ato pong nakita si Sister Christy Layon diha sa Argawanon. May gabi ni Brother Pipi diha. May gabi ni mo bro. O sa tanang mga Layon family diha, Kabatanya, Likigan, Larga family, uban pa nato dihang mga listener. Niyayang mensahe, mayong gabi Brother John o Brother Libby. Niya po si Arman Estrera de Niega. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. God bless sa inyong programa and more power watching from Lapu-Lapu City, Cebu. So salamat Brother Arman o welcome sa ato nga programa. Niya po dato nakita si Brother Moises Alex Liaban. Salamat sa pagpray o paglab Brother Moises. Niya sad si Leslie Ihapon. Good evening po. So may gabi Leslie Ihapon. Niya po si may gabi nyo diha tananta. Dilma Pilayo Ando. Good evening, naminaw ko diri sa Kumbado. God bless ninyo brad. So God bless also Sister Delma. Niya po si Sister Lisa Ofiasa Almunicar. Mayong gabi Brad Libby o Brad John, watching from Kaungkod, Madridejos, Cebu. So good evening sa tanang taga Kaungkod, atong mga kaigsunan diha o mga kahigalaan nga always yun nagasunod sa ato nga program. Niya po si niasad si GR Cortez Horulan. May kay nakakiguban karon Brother GR, no? Na magkaron tingali sa Romblon gihapon. May gabi ini mo. Missionary mo Brother GR Cortez Horulan. Siya, good evening Bro John o Bro Libby. So good evening dong GR Cortez Horulan. Niya po si okay, ato ning tanaw ning uban ni apod si Lisa Ofiasa Almunicar. Please shout out sa akong bana nga nagapaminaw, si Brad Hannibal Almunicar. Salamat. So good evening niyo diha Sister Lisa Almunicar, yung bana, yung family, mga silingan. Niya pod si Nanay Jolita Tagalog. Iyan na gining account ni Nanay Jolita. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Jolita Tagalog.
naaron sa Camotes Island. Oy, nay, may gabi ini mo din, nanay. Ginoo, magpakamayo ni mo. Unya, gihandom ka na gyud sa mga kaigsunan tanan, deres ka man silis kung kanusa ka. Mobalik diri o mobakasyon. Sila si Sister Belen. Kanunay sa gyud pod in town nga naghandom nimo, apil na mi ana tanan. So, God bless nimo diha. Okay ni apod si Lane of Keria. Nagtanaw na pud ko diri sa isla sa Kinatarkan. God bless. So, thank you kaayo, Sister Lynn, uban sa imong family. O niya po si Nel Guarin. Good evening, Kuya John o Kuya Libby. Watching from Manlabay Church. Okay. Salamat kaayo, no? Brother Nel. Niya may gabi sa diha sa Manlabay Church. O niya po si Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless you always. Okay. God bless also Sister Alma Mahait. Okay, ato sa ning tanawon ang pikas nga monitor mga higala. Ato ning lilion makadali. Ato ning tanawon, ato ning acknowledge ning ato mga kahigalaan nga nag-send og mga heart o niya nag-like sa ato nga program. Okay, ni si Lane of Keria, Eleuterio Lagarisa, Edward Generes, Ronilo Itang, Kimberly, Villaren Morelio, Roselyn Mainit, Alma Mahait, Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Tokiga Koriba, Ariel Kababan, niapod si Enting Mahait, Nel Guarin, Jidel Peritos, Madeline Kaindog Kaskiho, Edelberto Rina Somalinog, Lane Breguli, Vladimir Bragas, Borasca Ariel Velez, Jonimar Kalapuan, April Rose Baynusa Ihara, Ila Lipalam, Gije or Gimare Kalapuan, Lowell Nodalo Estrera. As of this time, mo ni atong mga nakita nga nag-send og heart o ni arita sa mga nag-like nini nga programa ni si Million Silasol, ni apod si Romirian Pialanti Tumakas, Moises Alex Liaban, Elmodam Flores, Tets RSV, Ninami, Rold Soto Tams, Tumaylo Linad Oaik, Arman Estrera Diniega, Tris Jamin Jaime. May gabi ni mo diha, Brother Arman. Kumusta? Niya po si Brother Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. Lovely Diheto, Abraham. Lovely, may gabiin yung tanan diha. Kumusta ang mama ni mo? Kumusta si Dave? Kumusta si Yuyong? Kamutan nan diha? Kumusta mo? O niya po si Abraham Diheto Sr. Ay, ako ning buutan nga igagaw. Bra, may gabi diha. Salamat sa imong pag-view sa atong program. O niya po si Brother Rufino Moreno. And thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. Hi, hello Sir Matthew Anderson. I'm very happy. You're one of viewers of our program. And thank you so much for being nice. And thank you so much for being nice guy. I'm always praying for you and your family. And I hope you are okay. Okay niya sad si Eliasar Pipito Alburo. So muna ato nakita nga mga nag-like, mga higala. O niya ato ning tagdon pagyod niya si Enting Mahait. Good evening mga brother. More blessings to everyone. So good evening Brother Enting. Okay, salamat kayo. Moni bana ni Madam Mabel. Mahait ka nang mag-view na to niya. Kinigod sila. Usa na lay mo view. Pero kinigod sila magtanaw. May gani kay karon ang account ni Brother Inting mo'y nagamit. So thank you so much Brother Inting. Kumusta mo diha tanan? Niya dili gid mi malimot sa inyo sa pag-ampo matagadlaw tungod kay usamo sa mga nahimong kabahin dinhi sa ato nga programa sa kahanginan. Salamat. Okay niya po si May
Sejin Ibanez, May Sejin Ibanez. Mayong hapon kuya, watching from Cebu. Shout out ko kang Mamadi Vargas og ni Ati Fel Arkino. Ato ning tanawon makadiyot higala ang ato sad nga messenger ni apoy daghan diri nga mga kaigalaan nato nga nag-like, nag-heart ug nag-pray o ba nagpadala og message. Ato nakita din ni si Brother Abner Dualio, niya sad si Brother Rufino Moreno, niya ato po nakita din si Rold Soto Tams, kiniyasad si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Ato po nakita si Ginalyn Lumuntad. Yan niya siya mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Ari lang nag-chat kay Wailud. Okay, thank you kaayo Sister Ginalyn. Niya po si Sister Jenny Rama Fermin. So thank you kay Sister Jenny. Thank you so much, Sister Jenny, for watching. Niya po si Elpidia Coro. Mayong gabi ni mo Brad Libby og Brad John, amping mo permi kay kusog ang ulan. Og sa tanan natong makaigsunan og kitang tanan amping dili ta makahikalimot sa pagtawag sa Dios kay kita magatawag siya usab magatubag sa Salmo 91:15. Amen, amen. Thank you so much, sis. Tinuod na, pertiging ulan na, di lalim gid, magdagan ang motor niya ulan kayo. Bisag na atay raincoat, pero ma-feel gid gihapon na to, nga kuhan kay, og mubuylo ang hangin, mubarag sa ang motor. Pero sakto na imong advice nga, we are always praying for God, kay safe man gyud ta og ang Ginoo atong kanunay nga dangpon og gampuan. Okay, thank you also Sir Mateo Anderson for sending heart. Okay, niapod si Arnold Bilieta. Ay, Brother Arnold, Brother Arnold, kumusta mo niya? Taga kuan ni Lambusan? Niapod si Sister JJ Gimari Kalapuan. Thank you kayo. Mao ni ato manakita igala dinhi sa ato nga messenger. So makahimog yapon mo sa pag-send nga rin mo mga higala o mga mensahe kay atong basahon karong taod-taod ang mga messages nga moabot, labi naamoy mga contribution, mga dugang tubag sa pangutana nga moy ato nga entertainon dinhi sa ato nga programa. Okay, padayon ta sunan atong ihatag ang panahon ni Brother John Dihito alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby at tutan ining pangutana ni Brother Lester Abayon. So Brother Lester Abayon, salamat sa imong pangutana dire, no? Okay. Maayong gabi sir, ang tinuod dugay nagyud ko nga nagsunod aning inyong programa. Pero doon na lang ko'y gusto mahibaw-an dinhi sa inyong program. Tinuod ba ang pamahayag sa ubang tinuhoan nga si Kristo namatay Miyerkules ug nabanhaw Sabado? Kini ang Lester Abayon Okay, dagang salamat Brother Lester Abayon, no, sa imuhang pangutana nga gipadala dire. Dunay duha. Tinuod ba nga si Kristo namatay sa adlaw Miyerkules ug nabanhaw sa adlaw Domingo? Wala gyud tinuod ani. Dili na tinuod nga si Kristo namatay sa adlaw Miyerkules unya nabanhaw adlaw Sabado. Dili na tinuod. Bakak na. Laman ang ilang sayop nga pagsabot og kwintada sa prophecy about Daniel, munay nakatukmod sa ilaha sa pagkaysalaag ni ana nga doktrina nga si Kristo namatay og unya Miyerkules nga adlaw og nabanhaw Sabado, kay wa gyoy realidad niya na nga gipakita o gipasabot diha sa Biblia. Kay si Kristo namatay sa adlaw Biyernes og unya nabanhaw siya adlaw nga Domingo according to the Bible. Dagang salamat Brother Lister nga imo ning gipadala diri sa atong programa nga kundo na may mga tao nga nagsunod nining atong programa
o unya mausab na ang ilang paghunahuna og pagtuo kay maoy gipatuo sa ila, mao poy ilang gihunahuna, no? Sa makadaghang higayon, doon ako'y katikstik sa una nga grabe giniya kapanamastamas sa mga SDA. Unya, kanang iyang mga isyu, ako gina nga gipakuan, ako ginang gipalutaw sa di gyud ka pamatuod. Kay kuno ang Seventh-day Adventist, muadto sa impierno. Unya, ang iyang kuan gyud sige hagad-hagad og debate sa diha nga ako na gyud nga gidawat na ning likay-likay naman pod bisag unsaon ni mugpuga di naman pod kanana ang mosugot kini si Carding o Ricardo kanang Serrano diha sa Kabintan Ormoc. Grabe gining nakapangyama-yama sa SDA sa una gyud. Nalipay kay ni siya dako nga nabasa ang akong cellphone unya di na mapakinabangan unya nawa ditong iyang number. Naghangyo man unta ko nga mo text siya diri sa ako pero wa na gyud kay lagi gusto niya nga makalikay na gyud siya kay ako man siyang gingnan pwede ra anha sa inyong baryo ang debate kay natandog na lang gyud pod ko nga tagaan ako siya atensyon tungod sa naghinubra na ba ni Ricardo unya nagtuo siya nga wa ko kahibaw sa iyang background, no? Unya Brother Ricardo, kumusta nimo diha og naminaw ka, no? Unya hope nga okay ra ka dinha. Well, ato ning kono ni Brother Lester Abayon kining pangutan na tinuod ba, no, nga si Kristo namatay adlaw nga Miyerkules unya dabanhaw sa adlaw nga Sabado. Niining duha ka mga adlaw nga gimensyon o gisgutan dili na tinuod. Dili na tinuod. So aron nga dili kita mausik og mga panahon, ato laning ilargo kaning gitawag og direct script kanang nga gisulat dinis Biblia ato ning largohon. Dinis akong kamot ni ay kanini ang Biblia nga today's English version ni siya. So atong tan-aw dinhi kung unsa may gisaysay mahitungod sa pagkamatay ni Kristo Miyerkules ba nga adlaw unya nabanhaw siya sa adlaw nga Sabado. 3 days gyapon kay gikag Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, maikaupat na gani hinuon ka adlaw. Pero mo ginay ilang doktrina gyud, no? Nya ato ning basahon sa diha nga si Ginoong Hesus nalansang na siya didto sa krus ug unya namatay siya. May usa ka tawo nga taga Arimatea nga ginganlan og Joseph dili Jose nga bana ning Maria. Akong basahon sa Lucas 23 versikulo 54 ngadto sa 56 nagingon, there was a man named Joseph from the Jews of Arimathea. Diay kanini ang usa ka tawo nga ngalan niya Susi nga gikan sa Arimathea. He was a good and honorable man. Kining tawhana usa ka maayo og respetado talahuron nga tawo. Unya unwitted for the coming of the kingdom of God. Siya nagapaabot sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Nagingon kanini ang although a member of the council, no? Bisan tuod og siya membro sa konseho, he had not agreed with their decision and action. Wa gid sila pod muuyon sa mga kaubanan sa ilang mga gipangbuhat. Nakay lagi usa lagi sa katawong matarong og talahuron. Nagingon ni he went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. Miadto ni si Joseph nga taga Arimathea sa kang Pilato ug iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus. Tanda gipangayo niya ang patay nga lawas ni Jesus. Unya ipaday na tog basa nagingon dinhi. Then he took the body down, wrapped in it in a linen sheet and placed it in a grave which had been dug out of the rock, no? Sa unagong panahon dili man sama sa ato nga isulod sulungon ang taog mamatay, poston lang nila linin pero adto nila isulod ni adtong pangpang o bato nga
ilang gikubkuban ba haumbra pod sa lawas sa tao ug ang gitas-on busa si Ginoong Hesus gikuha niya gipangayo niya kang Pilato niya iyang giputos og panapton nga lino, no, linen sheet nga gisgutan dinhi, wrap it in a linen sheet and please, oh, gibutang niya dito sa kalubnganan nga wa pagyud kalubni. O niya digdi na matud pa din hinini nga ginagingon nga matud pa din sa gisgutan nga kini niyang wa pagyud magamit niya dingon. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Unsa day itong adlaw? Biyernes. Wala mag-ingon nga Miyerkules. It was Friday, oh, ug magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Sumalinaw ang gipasabot ug ang gipadayag sa Biblia nga si Kristo namatay adlaw nga Biyernes. Karon ni mo ni pamatuod sa Biblia. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 kung imong basahon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa nasulat man gyud na kay kana gitudlo na sa Ginoo ang gitudlo sa Dios na matay si Kristo Biyernes dili Miyerkules. Tanawa ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang gitudlo sa Dios na matay si Kristo Biyernes dili Miyerkules lahi sa ilang gitudlo. Ang klaro dinhi, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Adlaw gito nga Biyernes ug magsugod na ang adlaw ng igpapahulay. Niadtong tungura dunay pipila ka mga paluos ni Kristo nga naglakas loob nga mo saksi gyud sa sitwasyon sa kamatayon sa atong Ginoo. Nagingon dinhi, the woman who had followed Jesus from Galilee sent with Joseph, went with Joseph and saw the grave and how Jesus was laid in it. So kadtong mga babae nga nanguyog kang Jose gikan sa Galilea, nakita nila kung dito sa lubnganan kung giun sa pagpahiluna ang patay nga lawas ni Jesus. Kadtong mga bayanaa, mulutaw man ni ron sa sunod natong bersikulo nga kining mga babayanaa mao sila si Maria Magdalena ug ang lain nga Maria. So nagingon din sunod atong basahon. Then they went back home and prepared the spices and ointments for his body. So kining mga babayanaa namalik sila dito sa ilang mga puloy-anan ug nangamalit sila, nangandam sila og mga pahumot ug mga ihaplas para sa patay nga lawas sa atong Ginoo. Pero kay apiki naman lagi, wa na nila madihugi ang patay nga lawas ni Jesus, ang ilang tuyo pagka Domingo na. Kay niya naging din on the Sabbath, they rested as the law commanded. Sa pagkasabado na mahulay sila sumala sa gisugo, sa kasuguan. So kining mga babae nga mikuyog kang Maria Magdalena, mikuyog kang Hesus kung giun sa pagpahiluna ang patay nga lawas ni Kristo, masabot nimo nga kini sila mga Sabbath keeper, nagbantay sa adlawng igpapahulay. Dili ni sila mga Sabbath breaker. Kay og mga Sabbath breaker pauntani ang ilang gibantayan Sunday, dili Sabbath day. So malinaw nga kung kining mga tawanaa, mga babayhanaa, matawag nimog mga Sabadista sama sa pagtawag ron sa ubang mga tao sa kadaghanan nga ilang gitawag og Sabadista ang mga tao nga mga Sabbath keeper. Sa samang pagkagi, kini pod untang mga Sabbath breaker kay sila mga Sunday keeper, matawag pod unta nig Dominginista or Domingista. Pero kay wa na malang sadpan ni ana mag-usog tawag silang mga Domingista, amo na nga sila padayon gid sa pagtawag sa atong Sabadista kay Sabado man lagi ang adlaw ng igpapahulay nga atong gibantayan, like sa mga babae nga si kinini ang Maria o Maria Magdalena nga nanguyog kang Hesus sa pagkaadlaw Sabado na mahulay sila. So kung atong kwintahon gid pag-ayo og huna-hunaon, kining giila sa kadaghanan rong Mama Mary, dili ni nila kauban sa pagtuo. Kay kining giila nilang Mama Mary, Sabbath keeper ni, dili ni Sabbath breaker. Samtang sila nagmamamama kang Mary, ang mga Sabbath breaker man kay mga Sunday keeper man ni sila.
O niya, tanawa ra gud atong basahon sa 24:1. Dinhi sa Lucas, nagingon, very early on Sunday morning, sayo pagid kaayo, sa sayong kabuntagon sa adlong Domingo, the woman went to the grave carrying in the spices they had prepared. Unya, nangadto sila, ilang gidala ang ilang mga pahumot o mga ighapla, ang mga spices, mga haplas. Unya, ilang gidala dito sa pagka-Sunday morning na. Very early, ang gisgutan din, very early on Sunday morning. So, ang kadtong mga babae nga nanguyog, nakasaksi sa paglubong ni Jesus, ning adto sila, gidala nila ang ilahang mga pahumot o mga haplas. Unya, naging din they found the stone rolled away from the entrance to the grave. Ilang nakaplagan nga ang bato nga gitabon sa gilubngan ni Ginisos, gi-remove na, giirog na. Ang gisgutan din matud pa nga they found the stone rolled away from the entrance. Murag gipalayo na ba, giirog na, gikan sa pultahan sa gilubngan ni Ginisos. So malinaw nga si Kristo namatay Biyernes o unya nabanhaw sa adlong Domingo. So abi ni mo, Brother Lister, wala gid mi anay paki ni anang ilang doktrina ang amo radre pagpahayag ra man gyud pagpasabot man according to the Bible nga si Kristo namatay adlong Biyernes, nabanhaw sa pagkaadlaw nga Domingo. Mao ni ang gihisgutan, mao ni ang gihisgutan. So kung atong lantawon ra gyud dinhi ang gipasabot sa Biblia nga malinaw og tin-aw, kaso nga lang kay ang gisulat ug ang gipasabot sa Biblia ilisan manggod sa mga pagpasabot nga iya lang sa tao. Unya timan-i nga dinhi sa balaang kasulatan, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Nan ang gitudlo sa kasulatan na matay si Kristo Biyernes ug nabanhaw sa adlaw nga Domingo. So kung unsa may inyong pagtuo diha, wa mi ana manghilabot, igo raming nagpasabot, apan mauni ang gipasabot og ang gitudlo sa Biblia. Sa kanana ang 16:9 dinhi sa The Word of God Translation, giingon dinhi sa Marcos, nagyon, sayo kayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Unya ang ila Sabado, ang gisultis Biblia Domingo. So diha, Brother Lister, makita nimo kung kinsay nagsubay sa kamatuoran. Una nga sayo kayo sa Domingo nabanhaw si Jesus, o nagayod siyang nagpakita kang Maria og ang taga Magdala nga iyang giabugan og 7 kadaotan nga espiritu. Katong taga Magdala mautos Maria Magdalena, kay didto man to namuyo sa lungsod sa Magdala, mao nang gitawag Maria Magdalena. Pero kining the first mention Maria mao kini ang nahimong instrumento sa pagpakatao ni Ginoong Hesus nining kalibutan na. Tanawa ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 21 nagsulti, og ang pag-anak kang Hesus nahitabo sa ingon nini nga kaagi sa diha nga si Jose nga kaslunon pa kang Maria, nakaplagan si Maria nabsamkon sa Espiritu Santo. Og sanglit kay si Jose, usaman siya kataong matarong og dili buot magpakaulaw kaniya, siya nakahuna-huna sa pagpakigbuwag kaniya sa hilom. Apan usa ka manulunda, usa ka manulunda misulti kang Jose, pinaagi sa damgo nga nag-ingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwa sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So ingon ini ang punto. So kining Jesus nga nagpakatao, namatay, nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana, Domingo. Ingon ini, Brother Lister. So, sa alang sa kaalaman o sa kasayuran sa tanang mga naminaw karon, kung doon na may mga doktrina o pagtulunan nga si Kristo namatay Miyerkules o nabanhaw Sabado, that is unbiblical. Unsa maning unbiblical, dili nimo makita o dili mabasa sa Biblia. So nga naman nga nahitabo kining doktrinahan nila
tungod sa ilang misinterpretation may tungod sa propesya diha sa Daniel. O gunya lagi kay gibot-buotan ra man pag hubad-hubad, gibot-buotan ra man pod og pahaom-haom silang kaugaling gusto munang nahimo gid ning kontradik sila sa mga kamatuoran og sa nahisulat sa Biblia. So Brother Lester, abayon uban sa nang naminaw karon, ang kamatuoran, ang pulong sa Dios inyong gipatalingugan ug ang pulong sa Ginoo mugahom unta sa atong mga kasing-kasing. Sumala sa gisgutan sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So, ang mga pulong karon nga inyong gipamatian, mga pulong sa kamaturan. Unya gisulti sa Santiago 1:21-22, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa nagangipin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawata, Brother Lister, uban sa tanang naminaw karon ang pulong sa Dios. Unya nagingon sa 22, hinoon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mabuhay ka, Brother Lester, uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Lebe maghatag dugang pagpatinaw ug pagpasabot sa mga niining mga bahina. Brother Lebe. Okay, digon salamat Brother John. Sa ato ni continue og basa ang mga mensahe nga nakita nato din sa ato nga monitor. Niya si Dong Bob Rituya, maayong gabi ninyo Dong John ug Dong Libby, watching from Tahusan, Manga, Tuburan, Cebu. So thank you kayo Dong Bob. Maayong gabi ni mo Dong ug sa imong pamilya Dong. O niya po si Richard Burden Belarde, maayong gabi makapaglaom gikan diri sa Osamis. So na si Osamis. Ay nauli dagag Pilipinas, Brother Richard. May untag imo minduwaon diri aron makasulti po ka diri sa atong programa sa radyo. Naday sa Osamis na uli din nig Pilipinas, Brother Richard, gituam ni Toronto, Canada. Brother Richard, thank you so much sa imong pag-view sa atong program. God bless you. Kung mahimo lang gyud gitagaan ka mas Ginoo og panalangin, bisita imi diri aron pod nga amo gikang matagag time nga makasulti ka diri sa atong programa sa radyo. Thank you so much, Brother Richard. Kanya po si Brother Jojo Kaayon. God bless to all. So, God bless also Brother Jojo. Niya po si Brother Jerry na Ilon. Good evening, Brother John. O Brother Libby, God bless. Niya po si Gwen Outwell. Good evening, Brother John o Brother Libby. So, good evening also. Niya ato ning lilion makadiyot ang mga kaigsunan o makahigalaan nato nga nahinugang nag-send og hearts sa ato nga programa. Ato ning tagdon sila. Okay, niya si Mens Gabisay Sinada ni Docos, niya si Brother Alger Lipon, niya po si Eliseo Nugra. Okay, may gabi ni mo Diamonds no? Ato ning karaan kay higala. Salamat sa pag-view. Magkita na ron diya sa simbahan sa San Remigio. Niya si Brother Ili Nugra sa Kabangkalan daan Bantayan. Salamat Brother Ili sa imong pagpaminaw. Kumusta mong tanan diya ni Ninang Linda, Ninong Samuel. Niya kumusta sad sa kinini ang tigpasnak in town sa ako si Daywina, no? Og sa mga magtutudlo diha sa dams. Thank you, Brother Ili. Okay, niya po si Roland Villacarlos. Okay, niasad si Chal Notario Aragon, si Gri Asin. Niya po si Baynusa. Okay. Ito pa rin tanaw ng uban nga mga nagtanaw karon ni si okay, arita sa Pikas Mahigala. Aritas mga nag-like, di apoy daghan po na hidugang diri nga nagpakikuban nato. Ato ning pangbasahon ang ilang pangalan. Okay, ni si Sagnoy Alisel, ni asad si Mary Grace Mongkada Mainit, ni asad si Brother Alvin Risoor, Junior Noiva Clavis, Nenami. Niya ato pong nakita si Oliver Yagi Janri. Niya po si Giovanni Inganio Bayo. Niya ato pong nakita si Brother Anisito Priscilias
Dong Babritoya, niya po si Joel Ramos, si Vina Kamay, niyasad si Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, maunay ato mga nakita higala din sa ato nga programa. Anya ato ta ato ning dalikyatan pagtan-aw. Okay, ato ning basahon mga higala ang niasad sa ato nga messenger. Ato nakita din si retired Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratia. Mga nag-send pug heart. Ang uban pa ni apod ang si Brother Abraham sa Kadwawan. Niya Elgira Cesar. Niya niya po nakikuban na to si Sister Chari de la Cruz Nogas. So thank you kayo. Good evening sa atong mga silingan. Di as mabuli nga naminaw karon sa ato nga programa sa Jesus is our hope. Okay, ato na tahigala sa aniapod si Oliver Yagi. Maayong gabi sa tanan. So good evening Oliver Yagi. O niya si Brother Alger Lipon, maayong gabi sa tanan. Aniapod si Brother Jandre, wonderful picture. Okay. Atong yun sa to Brother John ang paghanay ang pangutana gisend din sa ato programa. Ang iyang pangutana ang iyang diri Brother Levi ingon ani na lang ang iyang tinuod ba ang giingon sa ubang relihiyon nga si Kristo namatay Miyerkules ug nabanhaw sa adlaw nga Sabado. Ay salamat sir si Lester Abayon di ini. Okay, daghang salamat no Brother Lister Abayon. So, ang imong pangutana tinuod ba? Ni confirm lang ka dinhi. Tungod kay siguro imong nabatian ang nagtudlo kay na may mga kahigalaan nato nga ang ilang pagpanudlo mahigala nagtudlo sila nga si Kristo kuno Miyerkules namatay o niya Miyerkules nabanhaw kuno pagkasabado sa hapon. Okay. Muna ilang pagtulunan sa atong pipila ka magigilaan. Niya, ipasalamatan nato ang sender kaya confirm sila siya tinuod ba. So siguro nakadungog siya or nakabasa ba siya sa ilang mga sinulat sama ng Plain Truth Magazine na ilang ng pagtulunan sa mga Church of God nga ang ilang pagtulunan nga Miyerkules namatay o niya nabanhaw sa bados hapon. O niya kay Bible based man ta ato gining tan-awon atong ipasukad sa Biblia kung unsay gisulti sa Bible mga higala. Aron ato masuta kung unsay gipadayag binhi sa balaan na kasulatan mahitungod sa adlaw sa pagkamatay ni Ginoong Hesukristo. O niya, unsa pong adlaw na banhaw ang atong Ginoo. So, mogamit ta og nagkalain bersyon aron matinaw, mas mutinaw mangud og mutinaw ayo ba kung imong itandi-tandi ang mga nagkalain bersyon sa Biblia. Atong tanaw na dinhi sa Biblia nga ang maayong balita alang kanimo. Na imprimator si Julio Cardinal Rosales. Ang mabasa mauni, paminawi ang pagkamatay ni Ginosos kay ang title ni si Jesus gilubong. Paglubong, sa to patay jud, no? O sabtong adlaw, ari ka magbasa sa King James Version nga Bisaya, adlaw kadto sa pangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Nagisgot og adlaw sa pangandam wa gyud ibutang ang ngalan. Nagisgot lang adlaw tus pangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Usab nang adlaw kanang gitawag adlaw sa pangandam. Atong basahon dinhi sa maayong balita ng Biblia, maayong balita alang kanimo, mo ni atong basa sa Lucas 23:54. O, muna ito basat, binawin nyo. Bernice kadto,
og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Klaro kayo sa may balita ha? Sa King James, adlaw kadtos pangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Gitawag tong adlaw sa pangandam para sa adlaw ding papahulay, para sa Sabado. Mag-prepare sila og mga niyan ang adlawng Biyernes kay pagka Sabado igpapahulay naman. So tinaw kay wali nagkasumpaki ang Biblia. Gipadayag sa King James Version adlaw kadtos pangandam og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Pero sa Catholic Bible, Biyernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Gitawag tog Biyernes ang pagkamatay og paglubong sa Ginoo unya alas 3 pod sa hapon. Hapit naman masawop ang adlaw, musugod na ang adlawng igpapahulay. Nga naman ang pagsaulog sa makatawhan sa adlaw igpapahulay kanang naas Biblia gyud, from sunset to sunset. Ako basahon diri sa isa ka Biblia niya listahan sa mga pulong dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ang atong tanaw ni amay listahan sa mga pulong para kuno nga ingon nga lista sa mga pulong nga nagakinahanglan og katin-awan. Atong tanawon gitin-aw dinhi ang meaning sa adlaw pahulay. Adlaw nga igpapahulay ang ikapito nga adlaw sa semana, magsugod gikan sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Balaan jud kini nga adlaw. Mani ato mabasa dinhi sa ang pulong sa Biblia. Ang adlaw sa pangandam magsugod daw ang adlaw nga pahulay magsugod sa pagkasawop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsawop sa pagkaadlaw sa Sabado. Balaan gayud kining adlaw. Manigihatag nga kahulugan sa adlawng igpapahulay. So klaro og tin-aw na ang ato nabasag unsang adlaw nabanhaw ang Ginoo. Ang tubag higala sa Biblia, Biyernes. O wala tayo nabasa ang Miyerkules. Kahit Miyerkules pa to, ingon ang pagsuwaton nga Miyerkules kanto og hapit na magsugod ang adlaw nga pahulay. Di man Miyerkules, kaya man na ipapahulay ng Huwebes. O hapit na magsugod, takdo kayo ang Biyernes. Biyernes kanto og hapit na magsugod ang adlaw nga pahulay. Kay namatay ang Ginoo Biyernes. Sabi ito nang magsaulog na ato makahigalaan nga ang Biyernes tawgon lag Biyernes Santo. O kay mo man ay pagkamatay sa Ginoo. Pero ang gisulta sa Biblia, hapit na magsugod ang adlaw nga pahulay. Nga naman, igkasawop sa adlaw sa Biyernes, sinugdana na sa adlaw nga pahulay. Arita magbasa sa The Living Bible. Kanisa po ka-version ato ni tandi-tandi. Diyan sa pagsulti din sa 54, manito mabasa This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Nahitabo kini late on Friday afternoon. Sa ato pa, hapon sa adlawng Biyernes ang pagkamatay sa Ginoo paglubong. The day of preparation for sa Sabbath. Klaro kayo din ang adlaw, ang Biyernes ang Biyernes, ang adlaw sa pagpangandam para sa adlawng igpapahulay. Nag-anam og katin-aw sa The Living Bible mga higala. So manay sa Biblia, o niari ka sa Good News Bible or sa Today's English Version. Muna atong mabasa 54. It was Friday. Friday ang gibutang. And the Sabbath was about to begin. O sa adlaw, Friday. Wa may ingon, it was Wednesday. Wa may ingon na. Wa may ingon, Biyernes kanto. Wa ingon nga, Miyerkules kanto. Ang ato nabasa sa Biblia nga maing balita, Biyernes kanto. O niya, ari ka sa The Living Bible, this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Nakarikas Good News Bible o sa Today's English Version, it was Friday and the Sabbath
was about to begin. Gisuportahan mga higala sa daghan kayong sinulat sa Biblia. Niasa may tutuhuan. Kadang nagtudlo nga wa mabasa sa Biblia o kininias Biblia ato nabasa nga Bernes yung tukadlawa. So kami diri mituo may ang pangutana tinuod ba? Dili na tinuod nga namatay ang Ginoo Miyerkules. Ang tinuod kining atong nabasa sa Biblia nga adlaw kadto mga higalang Bernes. Gani adto punta sa may tungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kay Sabado man kuno sa hapon, arita magbasa sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Unsang adlaw ang pagkabanhaw sa Ginoo. Atong basahon ang Marcos 16, 1 og 2 og 9 mga higala. Okay, nagisguti pagkabanhaw sa Ginoo ang title ang pagkabanhaw. Human sa adlaw nga ipapahulay, human sa adlaw Sabado, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago og si Salome, namalit og pahumot og moadto sila sa tungganan aron haplasan ang patayng lawas ni Jesus. Sayo kaayo sa adlaw Domingo miadto sila sa lubnganan. Sa adlaw ni adto sa lubnganan sila si Maria sayo sa pagkaadlaw Domingo. Atong tanaw sunahan. Ang 9. Sayo kaayo sa Domingo. Bantay ha. Sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Klaro. Unsa adlaw nabanhaw ang Ginoo? Sayo sa adlaw Domingo. Wa pa naabot sila si Maria sa sementeryo. Nauna pagkabanhaw ang atong Ginoo. Hinungdan abri na ang lubnganan pag-abot nila dito. Sa adlaw na ba ng Ginoo? Matopas 9, sayo kaayo sa Domingo na banhaw si Jesus. Wabi ingon nga, hapon kadto sa Sabado na banhaw ginawa na, may Biblia. Wa. So, eksakto ba na ang pagtuo nga Sabado sa hapon na banhaw Ginoo? Sayop nga pagtuo kana kung atong ibasis Biblia. Unsa may sakto sa Biblia, ang gisulti higala, sayo sa Domingo sa buntag maoy adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang adlaw na matay ang Ginoo, Bernes sa Biblia, unsa adlaw na ba ang Ginoo? Adlaw Domingo higala sayo sa kadlawon. Tunga-tunga sa Bernes ug Domingo sa adlaw gitawag sa Biblia og adlaw nga ig papahulay. Mao nang adlaw, ang adlaw ng pahulay para siyang katawhan na kung imong tanahon ang Lucas 23, 54, 56, arik sa 56 mahigala. Ang mababay misunod o mitanaw kung saan pagpahimutang ang patay lawas ni Jesus o namauli sila o ilang giandam, ilang pahumot o mga igdihog sa lawas o sa pagkaadlaw ng papahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. So ang unang Kristiyano nagbantay sa adlaw Sabado, so matawag silang Sabadista, kay Sabat keeper sila, nagbantay sila sa adlaw pahulay mga kaigalaan. Sa munay mga nakasulat sa balaan nga kasulatan, no? Mana atong tuhuan ug unsay naa sa Biblia, ato nang isalikway ang wa sa Biblia. Kana ko naghandom tahigala nga sigurado ang atong pagtuo. Dangop ta sa Biblia, unsay gipaday din ha, may tuhuan kay mato pa sa ikaduhang Timoteo 16, ang tibuok Biblia, mutudlo, mubadlong, musaway o mutudlo sa pagkamatarong. Okay, wa naman tayo mga higala, miabot man ang kinutuban sa ato nga programa, niya ang ato nga temsong. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat Ginoo sa kahigayunan nga ang imong pulong sa kamaturan na paabot sa idulungog sa nagapaminaw. Tuguti nga ang imong pulong makapabag-ong makapausab sa ilang kinabuhi, tawaga sila sa pagpangalaga diha kanimo, o gunta ang mga nangalagad nga naminaw karon mapadasig mapalig-on ang ilang pagtuo aron kami usab maandam sa adlaw sim pagbalik. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan.
Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan, Brother Libby Claves, ug uban ining inyong higala gigsuon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.